Ulo sa baha sa Bulatukan River sa Makilala, Cotabato Province, nakuhaan og video sa netizen. Tataw ang kabagsik sa mong baha nga gibanlas ang naagian. Samtang laing pang mga lugar sa Mindanao ang gipangbaha usab. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Oh, naku kayo. Kusog kayo. Tataw sa kuha ni Noel Moteng ang kakusog sa ulo sa baha sa Bulatukan River sa sitio Pangayasan, Barangay Kisante, Makilala, Cotabato. Dala sa dakong baha ang mga gapnod gikan sa bukid ug mga punuan sa kahoy, hinungdan nga nagadahunog kini. Gani bisan mga hayop ang nangalisang dungan sa pagtsabaw ni ini. Grabe mga troso. Hala. Hala. Sa kabalaka ni Noel, midagan kini aron abisuhan ang mga silingan nga muhiklin, labi na sa mga bata nga isaka sa taas nga lugar. Padaplen. Awang tao, halaloy. Mutaka na daw. Mga bata loy. Mga bata loy. Padaplen. Taplingo. Mga bata. Grabing troso. Patay ang kulungan. Sa kuha sab ni Dwight Arsolon sa New Israel, Makilala, dayag ang kabagsik sa baha. Nangadahili ang kilid sa sapa ug nangatumba usab ang mga kahoy nga naagian sa tubig baha. Samtang sa Cotabato City, gisusi mismo sa Cotabato City Disaster Risk Reduction and Management Office ang Barangay Tamuntaka 4 ug 5 nga lubog pa sa baha. Abot hangtod hawak ang tubig nga milapaw na gani sa kalsada. Kutob na lamang sa Tamuntaka 4 ang CDRMO team tungod sa kaluwom sa baha sa Tamuntaka 5. Apan wala gihapon mihiklin ang mga residente. Matod sa CDRMO nga kung magpadayon ang baha, magpatuman na kini og forced evacuation sa lugar. Sa dato piyang Mindanao, mag-upat na kaadlaw nga lubog sa baha ang 16 kaubos nga mga barangay nga epekto sa walay puas nga ulan. Apektado dinhi ang 8,000 ka mga pamilya. Nanawagan og tabang ngadto sa national government si dato piyang Mayor Victor Samama alang sa libuan ka mga apektadong pamilya hasta ang ilang panginabuhian. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.